we remain steadfast in our commitment in delivering local news that matters, stories that inspire, enriching the lives of Filipinos in the Philippines and across the globe. This is your GMA Regional TV. Buong puso para sa Pilipino. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Happy Tuesday morning mga kapuso! Choose to stay with us this morning mga kapuso. Tungod kay aniya na sab inyong #1 kauban and kakwentuhan matag alas 8 sa buntag. Ang At Home with GMA Regional TV. Good morning, Cyril! Good morning, Sarah, og happy Tuesday morning, mga kapuso. Let's be productive this morning. Ma-excite ug ma-inspire sa mga storya nga hatod namo karong buntaga. Atong dugangan ng excitement side tungod this morning, #friendship goals ug #road to success gyud ang istorya sa maghigalaay nga si SP Odulio ug Joy Bongkaras. Ang sekreto sa pag-save and invest, kana ilang i-share kanato. Samtang Sarah ug mga kapuso, atong hisgutan ang kuyaw nga farm tourism project sa Misamis Oriental kung diin nagaproduce sila og silk aron makahimo og dress nga gikan sa silkworm ug cocoons. Kana atong Siron gikan mismo sa Senior Science Research Specialist sa Philippine Textile Research Institute nga si Ma'am Shiril Lopez. And sa Biztalk, ato makauban ang usa sa mga sikat nga banda sa dakbayan sa Davao, ang Next Option Band. Good morning mga kapuso, og this morning dinhi sa Biztalk ato makauban ang usa ka sikat nga banda sa dakbayan sa Davao. Walay lain kundi ang Next Option Band. Good morning and welcome sa At Home with GMA Regional TV. Pwede ba mo magpaila-ila o pwede sa ba na mo mahibalaan inyong tagsa-tagsang role sa inyong band? May buntag. May buntag sa tanan dahil siya. Ako dahil si Durf, second voice. So, Durf, amo ang gitarista o vocalist. Gitarista. Ako si CJ, percussion o vocalist. Yan, ako si Job, also vocalist. Ug sadly among isa ka kauban si Blaine, wala siya karon. Kay Nag-quarantine pa siya. nag-quarantine siya at the moment. Okay, so kano sa uga giun sa pagbuo ang inyong banda ug nganong Next Option ang napili ninyo nga pangalan sa inyong band? Gibuo amo ang banda way back 8 years ago, 2013. Tungod sa love namo sa music, nag-join forces maybe sa lagyo-lagyo mga lugar para magbuo ang banda. Line-line po ng schools. Lain-lain og eskwelahan. So kinsa ang inyong mga inspirasyon every time nga naga-perform mo? Usually unsa ba ang style sa inyong music, and so far have you produced or written original songs? Actually, variety gid me. And we enjoy different kinds of genres. Pero as a murag boy band, among ginatanaw po is katong mga groups po. Leaning to pop jud. Pero kung na times ta, di ba, mag-reggae ta, mag-alternative ta, variety jud ang amo ang genre. Og inspiration namo every time mutugtog kay ang family, among friends. Actually, among mga supporters. Among supporters. Gusto lang namo sila i-entertain. Yes. Yes, sa original songs na aduna na kami pangsulat, na po yung na-produce na uban, o some of them are even on Spotify, na asad may original song sa isa ka movie. Pero right now, bago lang po mi nag-settle in sa amo ang mga previous endeavors. Nakagraduate na jud mi tanan, and we're planning on releasing these written songs para madunggan sa tibuok Mindanao, sa tibuok Pilipinas, o bisan sa tibuok kalibutan ang amo ang mga kanta, amo ang music na gusto i-share sa lahat. So nakapag-perform na ba mo sa international stage, or do you plan to perform internationally? Katong recent lang gi-invite me sa
na invitation sa mga from Saarang sa international siya na mga festival. Indian Music Festival. Yeah, Isa ka college ko dito. And pero talking about goals, gusto jud namo mo appeal og kanang international franchises like Asia's Got Talent or sa big stage. X Factor Why not? siguro na UK or anything. Once we get funding, financial help para kami makagawas. Paunsa sab ninyo na handle nga nagpabilin nga buong gihapon ang inyong grupo in this time of pandemic? Kuan lang yun. Communication lang yun. O availability sa banda. Tapos, syempre, dili man nato. Labaw na karong pandemic, lisod ba? So, kung available lang tanan, dapat magkita yun. Okay, so asa ba mo nag-perform karong panahon na? Sa karon, gamay lang kayo among ginatutugan na regular gigs. Wala pa kayo bars. Pero, bayubay na po namang nang makuha nga events pod like mga wedding, birthdays, mga corporate events. Sa karon lang sa Pero kung na yung mga local establishments na nagapangitag banda, available lang next option. available lang next option. Wala namin nag-eskwela. Joke lang. Kasi abogado na rin. Og syempre, ang ginahulat sa atong Kapuso viewers, pwede ba mo muhatag og sample alang kanamo? Pwede kayo. Pwede kayo. 5, 6, 7, 8. Cause my heart starts beating triple time with thoughts of loving you on my mind. Can't figure out just what to do when the cause and cure is you. I get so weak in the knees, I can hardly speak. I lose all control and something takes over me in a daze, and it's so amazing. It's not a phase. I want you to stay with me by my side. I swallow my pride. Your love is so sweet, and it knocks me right off of my feet. Can't explain why your love it makes me. Can't explain why your love it makes me. Oh, I can't explain why your love it makes me. Yeah. Ayan. Okay, daghang salamat kaayo Next Option Band sa time nga gihatag ninyo kanamo og pag-serenade sa amo mga kapuso. Daghan kaayong salamat. Good luck and stay safe. Sure. Thank you so much. Thank you. Mga kapuso, mabalik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Mga kapuso, sabay tang ma-amaze karong buntaga sa kaanindot sa atong kinaiyahan ug sa mga misteryo nga ginapakita niini nga dakong tabang kaayo sa atong kinabuhi. Sayron ta ang patsada nga farm tourism spot sa Villanueva, Misamis Oriental nga gapakita sa kakuyaw sa mga silkworms. Alang yana ato makauban si Ma'am Cyril Lopez, ang research specialist sa Philippine Textile Research Institute. Ma'am Ching, good morning and welcome sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta mo diya sa Villanueva? Good morning, Sir Cyril. Maayo ang among kahimtang dinhi sa Villanueva. Hello di ay sa atong mga kaubanan dinhi sa Cagayan de Oro, dinhi sa Misamis Oriental, particularly dinhi sa Barangay Melda, Villanueva, Misamis Oriental. So maayo ang atong kahimtang dinhi galaway sa Villanueva. Maayo kay anak mo sa maayong kahimtang diya, Ma'am Ching, karong bag-ong tuig. Pero ma'am, unang-una, give us a little backgrounder, no, bahin aning ginahimo ninyo diha sa Philippine Textile Research Institute. Unsa ba ang anaa diha? Yes, so salamat ana mga pangutana no kay mura gusto gid pud namo i-share kung unsa mi ug kinsa mi. So kami usa mi ka sa Research Institute nga pahimugna gid mi sa mga research about sa telas, atong panamit, sa mga anything about ng mga fabric. So kung kailata sa pag-asa, kaila pud sa mga PBOX, kami pod under sa DOST nga gitahasan sa mandato nga mag-research gid ta about sa tela. So mo nang ang tawag sa mo is Philippine Textile Research Institute. Ma'am, sanglit usa sa target ninyo, no, ang farm tourism diya sa lugar. Unsa ba ang anga i-expect sa mga turista nga buot mo bisita diya sa Villanueva? Unang-una,
Ang atong area din sa, particularly din sa Villanueva, Misamis Oriental, it's more than a farm tourism. So it's paano siya, farm gid ni siya nga nahimo na siyang interesado sa mga turismo. Kaya nga naman unique, dili man siya bago kay many years ago na naman gid siya dinhi. Even dili na pud siya bago sa world, no, kay na daghan man kani sa China ug sa mga ating mga country kani siya. But unique siya sa dalan na dahil mga ulo di ay magbuhat o natanod nga mahimo na tong tela. So unsay ma-expect nila? Unang-una maka-expect sila og kanang farmland, farm gid siya. Na kung ma-imagine na sa ang farm na dito na mag-expect sila nga daghan niyo og mga mulberry plantation, ingon ko kanina nga 4.5. Kung maabtan po nila nga mo bisita sila sa among center nga naami daghang mga ulod, maabtan po nila, ma-expect nila nga daghan jud kaayo, may thousands of thousands nga mga ulod na medyo nangaon sa mulberry nga leaves nga naa sa ilahang lain-lain nga mga lamisa. So mo na mga expectations nga makuha nila, nga makita nila. And Siyempre, gawa sa ma-enjoy nila ang mga talan-awon, sigurado ko Ma'am Ching nga daghan sab sila og matun-an sa biology tungod sa mga silkworm nga anaa sa lugar. Ma'am, kindly explain sa amua kung unsa baning mga silkworm nga makita nato diha ug unsa pod kining ilang gina-produce. Makakita mo dito mga silkworm nga mangaon o mga dahon sa mulberry. Dili ni siya atong itigway ha, kini nga mga silkworms, ato siyang dalaan sa ilang mga bahog kay kining ang tawag na mo ini nila mga silkworms, medyo mga tapulan. Dili gid sila mulihok, dili sila mangita silang bahog, dinaha lagi sila sa ilahang lamisa, magkulat ra kung tutugan. So ang atong silkworms kay gikan ni dili ni siya sa kuha. Ato ni hinulman gikan sa lain nga mga country. So una-una nakita ni siya sa China, Korea, sa Japan, ug lain pang mga countries. Wala tay silkworm ato paingon ta nga lokal ug ato. So in short, ato ni siyang alagaan din for more than 50 years already. No, din sa Pilipinas ato ni siya gialagaan ug fortunately nahimo na natawag tong Philippine silk. Atuan na ni sila. Kauno na to sila. After 25 days, buhat sila sa ilang pupos gikan sa ilang laway. So pag kanang laway nila nga magawa silang baba, ang mahanginan siya, medyo mugahit siya. And then kanang pupos, ang wala siyang pasagdan og mga pila 5 ka adlaw. And kanang pupos dayon iyan. Dalon din namo dito sa proseso nga mga equipment, mga makina kung dito badbaron. So mudaga na po na siya mga within 1 month, ang gikan nga kuan ang silkworms na nagkaon sa ulod, nga sige ka ang ulod, mahimo na dayon siya og tela. Ang mahimo siya og thread, mahimo siya og sinulid or tanod. So ang silk ginatawag ni siya sa atong mga libro nga queen of all textile. Kaya naging siya elegance, murag on gani siya kanang harianon kaayo ba. Sulot gini siya sa mga emperor, empress, o makakita kag mga salidaan mo na ilagi pang sulot. Sa una hangtod karon kining silk ang iyang market ini dito ni siya sa mga fashion, sa mga fashion design, mga mo na ilang gamit yun mainly. So ang kumutan na taon sa may gamit ining atong ginabuhat nga mga kukos ug nahimo na siyang silk. Kay mo na kanina suluton siya. Primarily ginasulot gid siya kay sa iyang kamahal ug sa iyang kaputi, lisod pud kahimon ra pud nato siyang tablecloth, timurag sayang ra pud kay. Although sa mga other nga mga countries ginabuhat na nila even sa upholstery, pero dito sa mga high-end gid kaya nga mga kanang mga market mga dito gid sa taas nga mga market. Dito sa Pilipinas unsay gamit niya? Daghan sa mga special occasions magasulot og mga silk. Alright, for sure, daghan na ang na-curious sa mga silkworms nga makita nato dyan sa Villanueva, Ma'am Ching. So invite our kapuso viewers nga sayron ang nindot nga farm diya sa Villanueva. Di-invite mo na mo interested ta sa pamuhi sa ulod, gaan siya nga trabaho. Ang atong mulberry nga kahoy dili siya permanente, isa ra ta magtanong ay mabuhi siya until 20 to 40 years ang atong mulberry. And then medyo natay gamay nga investment kung pamuhat sa atong balayan niya, pero pwede po na nato siya magpangitag paagi sa atong mga local ng government ng mga offices. Nami ang among technology, kung kinahanglan ko kanang training or seminar, pwede rin kayo virtual, online, physical, face-to-face, mag-aningo sa opisina, welcome. Even in the midst of pandemic, nag-welcome kita mga guests, mga farmers na interested, basta mo. Sunod lang kita sa minimum health protocol, willing gid kay mi ana nga muhatag sa atong technology, sa muhatag sa inyo for free ana nga mga seminar o training.
Dagan kayong salamat, Ma'am Ching, sa imong oras kagihatag diri sa At Home with GMA Regional TV. Hinaot nga mulambo pa ang inyuhang industriya og i-regards ko sa mga silkworm. Regards po. Salamat, salamat sa opportunity, Sir Cyril, to be here. Mga kapuso, relax lang mo diha kay mo balik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Mga kapuso, karong buntag ato makauban ang magbestie nga sila SP Odulio ug Joy Bongkaras aron i-share sa ato ang ilang kaagi kung paunsa sila nag-save ug nag-invest sa ilang successful business karon. Good morning, Miss SP ug Joy, and welcome sa At Home with GMA Regional TV. Kumusta and how's your morning? Hello, good morning. Ito, maganda naman ang gising. Good morning. Yeah, we're having a great day. Okay, so Miss SP and Joy, can you share to us a brief history kung kano sa mo naka-decide nga mahimong entrepreneur? I think naka-decide me 3 years ago, 2018, kasi we used to work on the same company, medical company way back, 7 to 8 years ago, I guess. Yeah. So, 2018, we decided na maybe it's time to start our own medical company together with our other business partners. So unsay nahimong motivation ninyo nga instead of travel goals, savings and investment ang nahimo ninyong friendship goals? First and foremost, no, basically, how can we travel if we don't have money, diba? Yes. Like, it's really a necessity, no? Kailangan natin ng pera to have such goal. So, yun. Yeah, and then since, we've been friends for 7 years, no? The travel goals kasi started when we were still working. So we already had the perks to travel and have the pleasure. So basically that part on the side na siya. So, and then since we are in a business that we get commissions, so we save up. Kasi instead of, we know that the money come and go, so we save up and then we decided na mag-business na lang kami together. Kasi by that reason, we can accumulate more travel goals in time and shopping more in time. Yes. Okay, so can you tell us something about your business? Ug nganong coffee shop inyong napili nga negosyo? Yung coffee shop, because ako personally, I'm really a coffee lover. Yes. Si SP, when I met her, she wasn't really into that coffee, not till we started really the work. So we had a lot of late nights, deadlines, and meetings. Minsan so, walang tulugan. Walang tulugan na kailangan. So, the coffee Yes. really saved us. And then after that, coffee became really a part of our lifestyle from all the meetings. So hindi ka naman makipag-meeting for the alcohol, no? But then, of course, it's really the coffee that made us a bonding for us. For us kasi parang we really need a daily dose of caffeine. No? Yes. So parang para to perk your mind, to have a focus of your job, everyday meeting. So coffee is really like a dose that everybody needs in this new generation. Okay, so any tip po sa ating kapuso viewers nga goal sabang mag-save and invest into business? The tip would be, number one is you really have to know your priorities, no? And what really makes you happy. We believe kasi that when you were able to get the passion and your purpose of why putting up a certain business, it should make it like a part of your living. It's not something that you're just unobligated to do. So, dapat pagising mo sa umaga, it is already part of your system and you are happy to do it. Because without that kind of certain passion, everything will, drift away. So, sayang lang yung investment na you will be putting it up. So, you need a lot of your energy, your intellect, your full ability to make it work. Hindi siya pwedeng iiwan mo na lang. So, you have to put all your heart on it. Okay, unsang tambag ninyo sa mga magbarkada nga gusto sa magnegosyo at this time of pandemic? Okay, ang amo ang matambag sa mga magbarkada dira, no? I mean, personally, I am not an expert of anything, but ako lang is, sa akong experience, I just would like to say na, tanan ta diri, we are all trying our best. So every day, every time you wake up, just keep moving, Night times na unmotivated ta, so just do your best every day kasi during your bad times, it's not forever, no? So wake up, do your thing, focus,
and just keep on moving. Yun lang. Well, for me, for all the people there who are good friends and you wanted to set up your own business together, you have to understand that you are two different people. And your difference will make a big difference on the business that you're gonna set up, because whatever the person has to offer would be different from what you offer. And then when you combine that kind of thing, and you know it will click, you know, each one kasi has its own strength and weakness. And capabilities. So, yes, as and so well. the strength of each other and the weakness of each other will benefit out of the business that you're gonna set up. Yes. So don't be scared about it, you know, but make it as an advantage, and the challenges that you go through along the way will make the business successful. So, any message para sa atong mga Kapuso viewers or nababoy gusto pasalamatan? We would like to say thank you to everyone kasi we opened the business, the Daily Dose of Coffee Bars Incorporated 2 weeks ago, I guess. So, in that 2 weeks, talagang dinagsan nyo kami, and we're very, very grateful. We're very lucky to have you, to have the Davaoenos, no? Sobrang nakakataba ng puso na pumupunta kayo sa amin. So, I hope na you get to try our coffee, you get to try the vibe that we want to share to all of you. And also, we would like to say thank you sa tanang friends na og family na naghatag og suporta sa AMUA. And above all else, si God. Kasi without God, you know, we are nothing. So everything that we do, we offer it to God. Okay, dagang salamat SP Odulio ug Joy Bongcara sa panahon nga gihatag ninyo kanamo dinhi sa At Home with GMA Regional TV. God bless and good luck sa inyong business. Dagang salamat and good morning. Thank you so much! #Friendship Goals yun ang istorya nga hatod sa magigalaay nga sila SP Odulio ug Joy Bongcaras. Gani alang kanila mas angay nga i-challenge natong atong kagalingon nga mosulay invest sa klase sa negosyo nga gusto nimo himuon. Gani tungod sa pag-save and invest, sila karon truly happy and satisfied na gyud. Samtang Sara, maka-amaze gyud ang Silkworm Farm sa Philippine Textile Research Institute. Sanglit ang Majestic Silk makuha mismo sa mga very friendly worms. Gani kini nga mga ma-produce nga special silk ginahimong tela nga mausab ang ginagamit sa mga sikat nga designers all over the world. Gikalipay sad sa mga local farmers ang maong matang sa ahensya tungod nakatabang kini kanila. And sa Bistok, ato nakatsikahan ang usa ka sikat nga banda sa Dakbayan sa Davao. Alang kanila aron nga makapadayon ang usa ka banda, kinahanglan ang pagsinabtanay sa matag usa. Mga kapuso, unta na-inspire ug nakakaton mo sa mga storya nato karong buntaga. Sama na lamang ni ining panultihon ni Eric Butterworth nga don't go through life, grow through life. Mga kapuso, makita pagbalik ang atong episode. Pinagi sa pagbisita sa www.gmaregionaltv.com ug mag-subscribe sa official YouTube channel sa GMA Regional TV. See you tomorrow mga kapuso. Remember, always be hopeful and always smile. Ako si Sara Hilomen Velasco. Kinisab si Cyril Chavez. Buong puso para sa Pilipino.